Baha ba niya kanon teh? Hello, Merry Christmas sa tanan. Birthday na ni Mama Irene, nag-red man mi hala. Nag-red min duha. Birthday na mong duha. O sige hala, nabugnaw na yung spaghetti bi. Palitan bi ati kag ubi nito, she. Thank you. Oy, Aray. aw katong sa kuan. Ubi. Nawang ka. Wa may kasaba. Nawang sila. Oh, what's Utangi nagluwag ang kanon buk. Ano ako? Ambis abi kuan sa atong kuan ana. Kanya ko ay. Tapos ilagay ko. Kanta sa taga-birthday. Ah, sige, kantahin ko ninyo, lain na niyo, wa man ko kanta. Happy birthday to you. Inaya lang matunghan to. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hala, wa lagi ko'y kandila. Happy birthday. Way manok. Oh, sindihi sa ning kandila. Di ko ana na gi. Play na. Nay baboy puros tambok. Aray, silang duha. Sindihi sa ni buk. Pa, Oh, ano kita? rice. Oh, kiseliwat. Aday, pagkuha na plato rin. Kiseliwat. Dili, liwat mama. Wala ko liwat. Dili. Ito sa sawayangin ka. Ya dala diri. Sap ng kanila ang wala may kuan. Okay. Dili mo. Oh. Gato sa kusina kay walangin. Disa mo gikan. Sinina ano bitaw siyang papa na yung gipagsuot. Ako naman sila. Tumig SM dai kay palit mi. Ha? Ay, nanay ko happy birthday gini kay na may kando. Oy, happy birthday. Birthday ni mama. Tabo niya. Nindot kayo. Kain ko. Oy, Rhea. Ako ba? Ano? Eh. Let's Hey, eat. Drake. Blow your candle. Di ko pablon. Di ka pagluhon dai. Pared ka red. Ano ba yan? Pati yun ang kuan. Agay, napasok. Pati sa natin pa na? Pati yun sa tikpan niya. Wa po tayo suga. Ang mura. Hindi pa. O di na dai pwede di ana. Dito. Oh. Iusa man Ano na. ang plato irap ba kay Usa ba plato na irap? suga og kuan sa dumpan. Da tapunan. Di ko kita ya. Gitling man ni obra ay diri diri blow dai. Dara. Oh, dara, pasok bitaw Ay na. nakita ninyo. Eh, Latabo ni. sige, blow na kay mapalong. Umuwish Make pagani a ko. wish. Oh, wish. Dali, mahapit ang palong. Ibutang na, di na lang palong, ibutang. Wish ko lang. Sa wish ni mo? Wala na palong. Another year? mana. Another day. Your wish is Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday. Happy birthday, mother. Birthday, mother. na, pwede na makuha. Mother and the cup. Mother na YouTube. Oo. Ala ka basa man ni. Mayura ang Bisang niya, kuan ay, ang Kuya B. tawag Plain ni- tissue. Oy, Dako na ba Parang plain lang- parang plain lang- ipalupad si parang Jimmy na sa ko na iyang nakakuha po birthday. kay Sige man na. Lapli. Kaya kami na Okay. sinukuha. Pizza. Middle sa luyo. Basta Nagkuha. Kuhan pa na yung kayon pa na yung. Apay paghugas na ko. Si Dali, Osye. Hey. Ikaw na ta kaon. Ito yung song. Hey. Asa din natublakan na ko eh. Oh, sakto gyud kay inyo kay Miss inyo. SM nga. Adi ilag madugay ka na ko eh. Hala ko Mo pa boy pagmata man namo nangaligo tanan.
Unya, Kay si Ang sakit na mo. yang uyuan lagi di. Unya rami di kulit niya musugat rami sa imbalay kay. oo. Dito na lang sa balay. Dire, Uy. dire ito isang karinete. Dili di ay? Lagi baboy. Aw, Dili. dili ay. Asa Oh, na siya napita? Kumusta Wala man siya sila? Niya siya nimo? Katungkuan ba? Nasa igsonas ko nasa Pagrubaw na. Oo, Baba. sa babag. Pakuha na sa si Ate Shilo ya. Kuan na siya diha kanang intelligent Ah. sa airport. Kaya ilit yung Nasa manok na nasa bugnaw. hindi ko Zimbabwe lagi. Motor tagongan pa niya. Pagwa ko sa kasawsawan siya, kanang sa Para kabaw karon? siya. Oh, niya. Wala ko pangit number ko. Kuan man, murag wala siya ro. Wala siya nagkuan ro. Tagaan ba iya daw sila? Ha? Kada adlaw siya mapaihaw o gahapon na. Sakto din. Aman si Hinday. Gahapon. Mana? Yun tan order taw niya. Day, asa man ka? Kanay nam nanay. Mao ganito, dito taniyan kuha na lang og kuan day kanang Asa? kanang seedless nga grapes. Sige, Babag. sige. Ito ba imong igagaw ba ni Kuya Renito? Sila na sila sa ibo ni school. Murag naam sila kuan. Sama na. Alain. Aw. Iyang anak. Wala sila sa ibo. May tagna sila dito kay daghan Ang kay naa siguro uy. daghan kay ayuda. Sama. Lagi ay tagna sila dito. Kuani ko palihugan. Naa siguro ang iyang asawa diha day. Daghan nag-ayuda dito kada adlaw lagi. Kutsara day. Ay kutsara. Dere, naman. Kay kutsara gamay day. Panghusa. Mana? Mana? Nahunaw bitaw na siya gahapon doon. Ako ikan ko ng hugas. Okay, katiwas ko hugas kay. Na ang buti Nagkake ko mo. ginay mong kamote. Gabi ra man ang hugason ay sila ginubog mo na gabi. Ingon pa siya nga. Kabdo ko ha kay mas mo ba ni? Ay giahak. Okay ra na day kay si Marvin yang kauban day basta dili lang lain. Oo, okay ra diri. Okay ra na eh. Diri Birthday ko. mang tanggot. Uy, paminaw Car na. ba? Nilili ko ni mo diri kay basig diri ka lagi. Lagi. Sa ko ko abot kay. Kay kanang kuyawan ta aning mga kaba na kas mga pasilitasin. Oh, ihatag ni Shilo. Okay ra kay nas Marvin. Diri na talamisa. Asa naman kuan dire? Diri talamisa lingkod ra mo diha kay nang hawa ng mga puya. Lang anong nangahawa sila. Ay. Okay to na. Kuan Naka-ice cream. Dato ni butangag ice kahon sa ka kay. Naday mo i-ice mo ko. Cubes. Wa lagi ko kay mo cubes. Asa na tong mga bata tagay sila. Na lang. May kuan siya kanang limpo na siya ni. Sinog ba? Limpo na. Aw. Ubalim. Limpo ra man ata akong ipapalit kay naa na may chicken joy. Nya. Wala Okay, wala. last na lang daw Wala na. may laing gud palit ta ko pagtumukan na unta wala may lain. Na, Wala. ay dagaw na ninda. Wala. Wala ay sarado eh. Ay kay Kamu ada wala. Asko sarado ber. sila kay daghaganda man ang mga tao. Pero ang SM abi na mo wala ko ana ande. Mangaon ta ninyo diha ibutang ng imong platos lamisa. Aw. Kay ego ra man dagay. Kay lami kay akong fruit salad. Mga unta ninyo. Ari na namakal sa gid mi. Wa man Ingon sila des man. ingon des rini. Pagluto mo diha ay nga. Namakal sa gid. Oo, naman yung birthday ko part. Di na lakaw man sa mi. Kana litson paksiw. Ipan mo sa 2 kilong litson diha binang 1 kilo. Ano sila nangaon? Dili tabok. Ano na si asa man kung ato sa tindahan? Kuha ko ning usabe kay man punitan eh. Ano? Mga bata di ba na ganang paksiw. Kinsa man to imong gitawagan? Mao to kay kamo ra ba tumanda. Ang mer niya. Kuan na ito to nakuan kami Si Emil katong nakita na mo sa Cordova. Nga, gagaw gyud pa na mo dong daghan ako nimo gagaw na dili gud. Daghan kayo. buhay ko na. Kasi agaw diri mo. Magong red ko sa mga. Kaon. Nga. Ako na napareho ng rig. Ngaon. Ano ron? Bakasi mo tayo ng gusto ko. May pakasigot. Natuloy nga. Way nanguha katas ko. Pero ikaw ano man ang makasigod.
panggal ba? Laming mo na mailadaan. Man ako ang laot. Bako. Oo, dahil na. Di na, lapin doon. Ha? Ano ba? Ay, hala, si Kuya Mario. Kuya Mario, ali mga anta. Day. Dayon, diri Kuya Mario. Igsuon ni kuan? Suon ni ang pobreng hilas. Igsuon mo rin sila. Oh, si Tia Hilason. Ha? Hala, Jesus. Hala. Oh my God. Hala, thank you. Ha? Hala, salamat. Baliin na ko, baliin na ko. Oo, kana. Kani. Akala lang. Oh, dito na. Isumpay lang. Sige. Sige. Saan man eh? Lakas slim na ko diha, uy. Hala, thank Saan you so ito eh? much. Ana lang. Ana lang? Picture. Uy, ala ka, picture ita anak, be. La! First time. Si Kailas. Oh. Oh, siya po. Saan may napagda day? Anak lang. Iyon na iyon. Oh my God. Akong wife. Ma'am. Ay! Hello. Ali, dayon mo diri dayha. Thank you. Diara. La, kagwapa sa nag-birthday. Ay, asa video ni day? Picture lang. Picture kaming tulo-tulo. Diara, ala, thank you kayo, Tia. Ang pobreng Video ni. hilas. Thank you, Di, Maricel. picture. Alam mo rin, nag-iingon ni Tia, ha? Nga namoy. Namoy sikip. Wala ka, nindot sa kuan, flowers. Thank you so much. Ato video day? Ha? Video? Dako Ayun kayo. lang, na naman rin ni Shilo. Thank you, Tia. Ang pobreng hilas. Mga Ali, namoy, ali. Thank you kayo, you, Mama. ha? Niya, sige. Salamat. Salamat Ayaw. so much. Merry Salamat Christmas! ya. Thank you, Kuya Mario. Salamat. Ala, Diyos ko po, Rudy. Salamat first time, Nay. Thank you so much. Oh, tara na. Tao na ning kamo, tao na mo Shilo. Ala, huot. Wala ka, di na ko ka. Wala be. La, ay, ako li ko anak. Ikuan na ng video. Wala, kala may ano yun. Nindot yung flowers mo. Lagi. Wala ka na. Ah. Talamban to nak, may kay to. Ah. Happy birthday to sa basahon sa nato. Happy birthday, hindi ka from ang pupling hilas. Eh, Yay! nice kayo ang Day, flowers. picture na nakwan. Ha? Naputol? Oran na usa. Putol ba lawas wala na. Sige lang, okay lang ang lawas. Asa na ito ibutang. Sige diha, pasalig. Oh. Wala ka, thank you kay kabugat. Di pa ba nang awsa man? Ano lang. Tigsa lang sa kayo. Yo, Selfie bukas sa ano ano. unsa ning mong bukton murag nagkaki. Cake lagi na. La oy, sis grabe kis Maricel ay Ano ka nindot? Asa Manisa? Desserts. Dessert Factory. Ito yung mahal ah. Dessert factory. Bili ko ko. Sinagi mo ba sa iyang asawa ni Ari? Nagasa din sila. Taga Joanna. Yeah, oh, there Sa Joanna. division sa Basak. Paduhong sa Sudungan. Nya. Sarado. Nya padayon ta. Padayon. Ay, Joanna de la de ay. Oh, Joanna ra dong. Doros tunggan. Oh. Doros sa elementary school. Pila ka minute ni Bo? Bila daw na dong? Thank you so much, Tia. Pila na siya? Ah, 52. Ano na, may 32. 32 Ah, ay. 32. Hanap mo ngayon. Grabe na po na imo. Thank you so much. Kuha diri. Kuya inyong soft drinks. Kay makakaon ni ka. Salamat kay Tia. Diyos ko, salamat. Hindi gusto mo na yun. Gusto mo? Kapakanon ba? Sila. Busog. Kanina sila naka-color blue. Isa ko sa wali. Mm. Kaya mga sulo. Matigay nga. Pupos. Couples. Sana all. Pabot kasi ito itong undo. Ha? Pabot kasi ng undo. Hindi, ando. Ano ba? Pilingan niyo sa una, malabay. Oh. Ang mga time, kinagot. Ah, mandapita do. Si Kuan Burado. Hmm. Nadia sa Kuan Mayay. Magahay. Muat lang mati si Burado. Sobrang siya.
Dili bugnaw ang cook. Ako sa ato sa Emel day. Ikat. Ako bukan ako yun. Doon yung mo kasi yun. Bok. Bok, kung maari sila, maari. Nanong hindi pa ba doon? Malangay sa tabi dito, kita ka nagawin doon kulang kabayo. Ayaw na lang kudong. Magpalit ha. Naghawid doon kulang kabayo. Si Piri na lang yung baba. Yung, surprise mo. Yung naro. Kanalito nga. Tawagin lang na pala. Mga nabitaw to, gitawagan. Nakainom naman to sila, hindi naman ito makabae. Nakainom? Hindi yan, hanggang buso doon eh. Sarado sila Lorna diya? Siyempre, nakapasok na. Dali na nga kung ang buso. Padaro na nga pag-diet yun. Ang kay gabi, unsa na ba itong gabi, unsa na ba itong orasa? Gabi, nanyapon ko, niutaw gabi, alas 12. Alas 2. Alas 2 sa gabi eh. Daghan kay gikaon, ayan na to. Ako ko'y pinunto. Ina, daghan kay gikaon, before siya na to. Ikaw nga ayaw palabi kay matuog na. Okay. Inom sa bag kabayo dito. Nikaog pa salad ko am. Toothpick gigamit. Ikaw ugma pa ka mo magkaon. Dilamoy niya tanan ana nahubog na ba nahubog. Gana niya, niya na apil mang ilong. Ikaw nga naman ang hastang ilong ni kaon man. Okay. Nakainom na hubog na lagi. Berkading bitang kay na niya si Marvin. Mag-uyab na duha close gina sila. Member na mo dagkuan si Marvin. Bisa ka to si. Sugod atong magpanday din si Marvin, naka-barkada na gina sila mayo. Bisa ka tong iso niya dai kung nagatang sa kuan si. Oh, si Kuan, si Marlon. Ito. Sila man ang tulo din, namulod sa tindahan, sila ang tulo diya. Ni Kuan, si Marco. Mamain tao ba? Sa ilan na binada sa ingsun. Kahit nga, bawi pa na eh. Si Maricho mo ginay naninda dita sa kaning tindahang Lorna. Na inaana na tungod ni Maricho. Siya naninda dita sa una. Karon na sunod na lang diya sila. Sa una Asa ka na sila ma? Dili pa mo to sila to sa ano? Sa ilang luyo. Diyan sila nag-abang. ang ila katong sa itong tindahan nito, katong Angel, mo to iha. Hindi. Ang sa'yo, dire. Hindi ha. Ang katong Angel store dito. Na din. Wala ba Pero sa Angel Ibo dito? Elementary. May Angel dito. Nadi. Hindi dito, Marla. Na diri. Unahan. Ano na, kananan ko sirihan. Kananan, nanapoy tindahan. Kan ana na. Bidyante kaysa, no? Sa una pa jud na diri. Nabi, bagong ablida siya. Katong tuslo buwa. Gusto niyo. Mama, asa lapita? Akbang nas Petron. Oo, nasa Facebook si post, oh. Tuslo buwa ko. Nasa Ibo daw, Akbang Petron. Naragi daw na, mahay. Ikan diri, ma. Nangaan niya tayo. Ingon lang Kasi kami kanuna. magmukbang lagi Gamay may na. Butangin na. magmukbang man ni kuya ni mo diya. Sulay mi ba? Dagan tao pirmi. Lami, pikat tala ka na. Wa pa lagi na curious gyud ko nang tuslo buwa. Katong ni adto mi sa Wala naman nagkuhan. katong ni adto mi sa Cordoba. Nilili gid ko ko kuya unsa ang ginapagkaon. Dito man sila Utok sa sa kuhan. dito man sila sa kala nagsigig tuslo. Utok sa Wa baboy. si Puso yan na ba? Kanya, pero kuhan pa na siya limpahan na niya. Dili ka na, di ka ta maahay ba na nagtaman kay utok ba ya? Dili naman. Gamay naman sad siya. Like, tungkol siyang kalapot ba, gamay na yung mga na. Butay tubig, timpla. Gamay na siya. Luto gid, luto Mo siya pa gina, mag-gravy siya. Inana siya. na tuslo nimo tong puso. Wag lami ng taon na. Mukbang lagi mi kung tan-aw nimo gamay ra tao, dago kay tao pirmi. Bago pa mga abli. Kamulan daw sa ano, yung mga bata kay. Kumain do. Ayun sa mga gabi ite. Gabi nangaon lang mi. Salad. Nagsalad mo, siya dugay kay nag-live. Saan ka nag-live mo? Busy ko sa kung salad eh. Video mo na ito nimo. Ikaw ano, ara eh. Lo, salamat kay kang tiya oy. My goodness. Cake ang regalo. Cake, okay. Kada ko sa buki.
Thank you so much, Tia. Sa buki. Wavy day kay buhok mo Mura no? sila manag-uyab si Juan. Wavy. Maricel. Buhok ba? Sa bebe kulot. Thank you so much. Sabi ako straight ka ba? Salamat kaayo. Yun kaya ang flowers. Dako pa. Parehas na may kadakaan ako, oy. Di mo mukha spaghetti. Sana na. Pagwapa sa rosas. Ma, mukhaan kay spaghetti. Ako na ni. Patakan nila og letters. Ma. Ana? Ana dyan? Asan Mura plato na? gituslo nila sa letters sa ka. Sa nila git. Ang or giana ra nila ang letters. Yung display ko Kaya na. kita Ang sabi na to. Pagkaano, pagkat. Ilan na kami ni si, sakto na siguro na. Thank you so much. 20. Oh, sige, ana lang diri sa atong lamisa. Thank you. Babay na. Di, ana sa lamisa. Thank you sa nag-birthday. Ana sa lamisa itong handa si. Ah. Oh. Okay, thank you so much. Merry Christmas ninyong tanan. Maura ni among bisita, duha ka buok. Kami naman duha di ari, oy. Mami, ari. Asa mang taga Canada o taga Germany? Asa na si Maricel gid? Bye-bye na. Si Marcel, Babay na. Sweden. bye-bye. Thank you for watching. Bye.